Now, additional manen. Hintayo adalan. Okay. Daytoy, iti isursurok dito, di kastan iti husband and wife, nga mang-akam, di may isang rule da. May isang rule, tayo as husband and wife, iti husband, respect your wife, and wife, respect your husband. Ara ito'y. Vice versa di ay. Ang akasla day submission can love nga dati na specify. Diyan nga umununa. Diyan nadadal tayo about love. Husband, dinabilin. Nga umununa. Husband, love your wife. Hanga wife, love your husband. Kasi, tingkas na ay ni Jesus tinmununa nga nang ayat kada tayo i-representar iti lalaki ni Jesus. Iti asawa na. So, tiin mo na nga nang ayat ni Jesus. So, nga lalaki tiyo mo na nga mangayat. So, nga husband, love your wife. Okay. Teramin naman ito babae, wife, submit to your husband. Awan mo tinaybaga nga, nga mununa nga husband, submit to your wife. So nga, wife, submit to your husband kasi the church, the body of Christ, ag-submit kini Jesus. So na dyan, fulfillan tayo dyan. Okay, pero naisuro-suro yan. Itata respect. Ito yan, vice versa. Kailan makita yon nga agree ni Spito tayo dito yan. Ti lalaki, respituunan ni asawa na, respituun mo tiyay babae, si asawa na. Ket, no kasano nga, marispito dayay, no payhanga na ibatay da dya iti, no anya iti tsuram, na ibatay ijay rule mo, matkit di, pero adati kailangan tayo, may parwar nga karerespeto. Okay, dati next. So, mapantayo pa ijay respect. Pantayo ijay Ephesians, chapter 5. Oh, hallelujah. Gito di verse 32 kaya 33. Dito ay dati pa nagrespeto tayo ti maiskin maysa from war to unity. Tira dumang babae mo no lalaki madida kami na gito counseling ni Apo Diyos. Ay kang upay kita yung marispito ni asawak. Ewan na mapalin mo Dapat mo nga i-work out Uray kaslaha nga karirispito. Dapat mo i-work out because that's the plan of God. That's your rule. Lalaki kin babae, kailangan. No nga marispito kasi ang nagwapo kas pangarigan, di pagwapo ma. Abay, kinayat mo ngay. Nang gugwapo na. Kaya ko na, duwa ti pagpintasan, kinagwapo dito yung Bible. The inner man, ken the outward. Mas may mayat, the inner man. Nga kitaam, inner self. Tay tayan ti, tunay nga pintas, kinagwapo. Woo! Hallelujah! Amen. So nga, apon, haririta na duma. Kasano marispito mo ti jangay? Doon nga ti agree dito yung husband and wife nga teaching tayo. Tupay di nagkasar kayo. Ahon mo yung maganda ha. Talaga bang submitar ka kanya na? Ayatom ba isuna? Hindi ko nakat. Wan paso.
Itinalpas. Ay, hangkong iti nga marispito. Hindi ba eh? Ulay ka. So nga, ado lagi dyan, nga kailangan tayo mai-correct. Kailangan mai-correct yung biyag. Sige, verse 32 and 33. This is a profound mystery, but I am talking about Christ and the church. Verse 33. However, each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. Sino tinabilan mo dito yung scripture? Nga mang respect the wife. Respect your husband. Amen. So, niya ti respeto ngay. Respeto miso na sa head. Respeto miso na as niya pa ngay. As a father. Respeto miso na as Sinusawa nga mo ti iris-respeto yaw. Nagijay kat. So, maibaga, sa tayo malagip, ay nangangapay so respeto kinasawak. Respeto miso na kas ulo, respeto miso na kas asawa, nyapay, respeto miso na, nga, nyangay. Respeto miso na, akas, ni wan may baga tayon. Mabuybuya. Respeto miso na kas asawam. Nga uray de buya na. Madita yun de buya na. Respeto mo lang as a head. As a husband. De buya na ngay. Respect mo Tawan sangahan mo ma-respect diya magka-problema ka. You need to respect him as he is. Amen. Respetom de style na. Amen. Os parang medyo nabuntog nga kuti, respect. Tihan mo lang respect akat sin. Okay Ulit akatihan mo lang respect basol. Okay. Pero oray no nagkamali, you need to respect him as your husband. I-respect mo, no, oray pa nang kitam to kotnihan, matkam nga nataraki, you need to respect. Ani madlaw ko hadutag sa sautatan kat, ay, kasano marespito mo teta. Ni, minsan ibagada nga ang gugwapo ni asawa dakat. Pingawag nga kinayat mo ngay. Okay, respect your husband. Respect him as a head, as a husband. Respetuom dadjay outward appearance na. Okay, now. Dahil ma-respect. Amen. Hallelujah. Minsan, kanya ka ay nadaral ko niya, yung gana ta, nadalag. Tapos siyempre kasya, tiba, babae, respeto na, ti asawa na. Okay. Nga tamot ti respect ni asawa kanya, tapos yan. Respeto na nga tamot ti pagkaamak, pagkaulok ti family, respeto na nga tamot ti decision ko. Kasi, sagsagaysak lagi kan respeto na nga tamot ti outward appearance ko. Kasi ano minsan mo't adamot piman magmagana. Nataraki ka kung kuna na mo't piman. Hindi. Ada. Amen. Ano minsan siya kat ada nga edad ada ti talaga ma-respect ko gani misis. Mapana kay dyan. Sumaruno gamin. Ada mat ti ma-respeto kini asawak. Nakayumot nga lalaki, tata. Nyamat ti may respect yo. Kini misis, number one nga marespito kanya na, hindi pa nang asikaso na piman ti ubing. Ken kada kami, nagagat nga talaga. Yan nga talaga nga ginanaday ta. Sikasuna na gijay makan, sikasuna na jay badu,
Asikasuna dagijay, pangkusina, pag-eskwela dagitubing, siyakmat, tayay usarak, nagpritsa, kasay, awan maibagak ijayin. Talaga karirespeto isunay jay. Amen. Ngam inayon mo adi daduma. Respect mo isuna as a mother. Respect mo isuna even jay outward appearance na. Amen. And then, bilibak magkidi ata, no, damang kita kanya na, ang kagabin makbakit Talaga mo't ni asawa ma. Kuna na, talaga aywanan da ka Oh, you see? Talaga binmakit ka kumaano, problema tiyag na. Oh, you see? So, adamat ti marespeto kanya na. Respect ko na dyan. May sa adati time, ganyan na gito adati time, nakasla, adati ugali na ako marispito. Di may sa ako marispito, babaga ka da ito yung naisimpa. Ako marispito, di ay kasana gumastos ti kwarta. No, dahi ganana kat, kasla alipugpug mo na ito nga, ngusar ti kwarta. Na pag ikon na katawan no bigat. Klasay. Asus, 20 delikado. Amin nga maihan ka na nakat. Ayan na nga, ko ano ko nakat. Awan na. Sus. Ito yan. Kunak idi. Kat, apo. Iti karakarara ko kay ni Lord. Makipakita mo kay ni Mrs. No kasano ti kas tanamot nga budget. Ipakita mo kanya no kasano nang usaran ti kwarta. Kunak. Apay, una naman sumungbat. Apay, sika ka diti ag-market. Permi adi. Tahanan ko't piman manon nga ag-market. Tuno, kami ag-market kat, no siyak tagbayad kat, pagkawasam na tayo. Aron na ba kami jay store niya? No, pang kami jay save more kasi ay, so po, ala, madandanaga pidot nga pidot. Siyakat kita ti price na malakay. Awan nga talaga ti lalaki no. Natayo mati kumuyog ijay kat medyo ag-nervous tayo. Ala. Ay sus, mapang kami counter manon naman to eh. So ano kita kan papansakat. Ay sus. Ano ito kat? No, misan, antay ko mga alang gawin nito. Ang importante ko, kunak no, dati ririmi, ijay nga area. So, kasi nga kana kami medyo sutihan mo yung pagkikinawatan. So nga, ako na, ay po, no, apay, kitam ka di piman na kita anak mo. Datapay katmangmangan tabiman no, dapapananta. Dipiya ka data, risaunan. No, da napananta, pakanan da data. Nagita nga ubing. Sa bagay, kung nakita. Ngum ka nervous lang. Nervous ka nga talaga, no? Pidot nga pidot. So, kasi, one time, na-short ngay. Hindi, patpatakter mi nga road ijay mountain trail. Ako nakapag-Bible studyan. Awan mapan magam ti milyon. Tata, awan na kay. Awan nga talagat pangalaak. At kunan man ang dadjay, kuya dyan may dadaulo, agbali kami no kastoy ti 100,000. Kailangan, kumatang tayo ti kastoy. Asus, kung kunak pangalaan tangay, kung kunak kinimisis. I-provide ni Lord. Kukunan na ba lang? Kung kanya awan kititi amukon. So, kararag kami. Tatangsak iday nata awan ko pangalaak. Bali daw 100,000. So, dinalpanalpas. Medyo nagkarakaragon. Medyo agkaling utana kon. Tawan ti mabunot ko. Sana ibaga. Adamat ti kwartak ijay. Kwartam nga.
Adati nururnong ko nga, dagi jay barbarya, nururnong ko, nabayag adi di jay. Nay kabilamay. Adat di bangko. Ay so, manungay turnong mo jay. Ada mo tinasurok siguro 100. So nga, iso na ti withdraw ta. Ta iso ti itod ta. Ay po, kaslak na iangisan. Mayan kanyak di ay, oh Lord, forgive me. Kunak no kasla alipugpug na ito. Gastos te muna. Pakpakawanan na kapo Diyos. Yan. Hindi ko, adang agpaiso, kunak pa lang. Ada. Inta withdrawn. Taiso ti alaan na. Aiso. Apihan mo ibagbaga. Kunak pa lang. Kung ta dapat ibaga na ko ma. Nga nag-ur-urnong mo't kayam. Tani, isukit diti, in karakararag ko. Itatahan naka-urnong. So, pa na winidro, so ti entered me. So, manipo di jayan, nagbaliw. O Lord, pakpakawanandak. Damot kayam ti pa nag-urnong na rito, ikunak no. Kasla alipugpug nga talaga. Kinan na amin nagi. So nga, dajay nga ipakita ni Apo Diyos. Amen? So may saan marispitok manan. Adamat kayam. Tilang manan iba kanya na, inbagam kumaa. So no, isa na dabalang rason. Uri manhan ng inbaga. Importante adda. Amen. Kumang ko lang nga mo gamin eh. Nga dagayam, indudulin na. So nga, kasumpi man dihay. So nga, marispeto lata. Oh, hallelujah. Tayo nga ag-judge. Amen. Jaya ko nagpakapakawan kini Apo Diyos, pakawanan dakta, ti panang kitak kinasawak, kasla alipugpug no kwarta. Nga gastuso na amin, at adagaya mo't piman. Diayan, manipo di jay, sursusurwak, nga ada-adalan ti biyag. I need to respect her as my wife. Mapantay 1 Peter, chapter 3, beginning verse 1 to 7. Ay, Apo. So, halang nga tayo nga lalaki, ti ma-respect. Respeto tayo mati asawa tayo. Minsan, they are weaker vessel nga talaga. Pero adamot ti kakayahan da, nga, nang aramidan ni Lord kadakwada. Kaya da diya ita helpmeet da nga rod. Ulita ka, handa nga na aramid nga katulong, katinulong. Sa bali ti katulong ata di maid. Ti katinulong helpmeet. So nga kaya da, ngagbalin nga helpmeet, ta isuti design ni Lord. Tilaan ko isurwan tayo, kasano da ngagbalin nga talaga nga helpmeet. Amen. Kari di amin nga plan of God. Whew. So no, minsan piman, kada tayo kasla, kay baliwala tayo piman mat jay, decision da, jay laing da, yung madamat, iting kabil ni Lord kadakwada. Sukot nga rod nga help meet da, tamakatulong da. No kabay mo ni asawam, ibagam nga lalaki, help meet ka kanet. Katinulong ko. Yan, Ilocano. Amen. Hallelujah. Amen. Kanya karun ka tayo panang kita kini misis. So, kaslahang ko ma-appreciate rin sunod no kwarta. Idinakasyayan naming pingsan. Pakawanan da ka Apo Diyos, manunga tawon. Da ito'y nga karirik na. Medyo nagluwa akmot basita. Tagasam, hanlang nga 1,000, nga 1,000,
100,000. Amen. Okay, verse 1. Okay, so makita yo uray lang na jay kat makasilawan tita tao nga mangkita. Sige, tuloy. When you see the purity and reverence of your lives, your beauty should not come from outward adornment. Okay. So makita yo han nga di isuti number 1 the beauty the outward. Pero kailangan mo lang mainayon. Kamahan nga di insuro ni samyasa agbaliw ti matam. Tamadi mo lang nagdiramos ka katiso mo lang. Tanyo mo't nga babae sa nyo sobraan. Tada ti insuro ni samyasa agbaliw di pintasyo. Tanyo ti ikaskasan ti babae. Katunda da di kilay da sada suratan. Kami ito nagturo po. Tama. Marunaw. Kaslada al-al yan. No awan di ay. Awan di nga samyasa. Conformity apan na insursuro kami. Bis nga di kiday mo. Titala pintas mo. Amen. Hallelujah. Okay. Sige. Tuloy. Your beauty should not outward, yan, adornment. Yapay. Hairstyle, wearing of gold, jewelries, clothes. Oh. So, agbadur tayo mo timayat. Kamhan nga dahi permi. Sa pula da palpalaypay na kaskada. So, nulumabas ka talaga nga sagida namin Ruti ka kasi, uray born again Kandangan sana nabasa na ito Okay. So, ni Mrs. ma-appreciate ko man ang sunay dyan. Tahaan nga kasjay. Haan nga mahilig ti alahas. Haan mahilig ti bado nga, nangina unay ka, kumpormi palpalaypay na. Tanong kasya, Jesus, ag nervyusak manan. Ang langin nga ijay grocery, ag nervyus ka. Mapan man gumatang tibado na, Jesus. Sagana manan, nervyus kan. So, kasano nga So, ma-appreciate ko ni Mrs. Jai. Natural lang ang kinapintas. The outward appearance. Amen. Umanay mo ti oil pulbus lang. Umanay mo nagidyayan. Biblical. Amen. So, malang ti pinagpapintas ni Esther. Oil. Pabango. Gusto lang mo ti ay. Hallelujah. Ang kumpormi. Ang kasla al-alya. Awan ni diadake ti damo. Nagserve nagdidibatian mi di papastor. Katada na jay Amerikano kami nga na inayon. Nga maysa. So kititi mangipapilit. Siya kat awan. Ang napintas ni asawak no. Haan nga baliwan nagi jay kakase. Nagi kanok kikilay na kaskada. Ayunay. So nga, in ma-prove mo tiya kakadwa. Kung na no napintas mo kiningag pa ti puso, rumwar ijerwar. So nga naabakak. Tas siyak may papilit nga dadjay mat normal. Hantayo mat ang sobraan. Sa adamot na ito'y, kunak-kunak ijay dito'y. Nga mawan So nga, awan la tayo, papilit na la tayo Nga miso nga ron, nakitak na minsan. No ag-init, nga aglingot da, apo ti taray da. No agpunas da, hanga kasyay. Idupul-dupul na lang kasi. Ay, awan. Namingsan, handa nga
Handa nga kayan nga lapudan, ta talaga lingit nga ron. Awanan na ulay di jay. Oh, kita niyo, kanya ititsura na. Naawan jay kida na, binmata. Oh, sapay mababain. Oh, apay bain mo ti kinapintas. Kasi, so nga tata, kada kayo, nga datoy, soro-soro mi datoy, manay nga napintas kayo, gusar kayo lang ti oil, gusar kayo lang kalagidyahay, pulbos. Amen. Medyo matbawasan nyo dakida yun, medyo sobrahan. Tas yak to pa, nakpapukis ka, trimanda diag pukpukis. Sobra dito kiday mo Wala na, pinukisa nakit din. Ay so, iti mabalin met. Ngamahan mo nga ikatan na. Para jay awanan sa musuratan tibi, pintelpin, uno ko eyeliner. Kaminto pa no agturo sa kagtartaray. Apa niya pagtartaray na kung unam no di mabasa. Di na nga mabasa, di gaya. Okay, sige. Dakal mo ito na di pagpanunutan. Amen. Ngam kada tayo nga lalaki, respect tayo di. Hallelujah. Amen. Gana nga, makita tayo, dahil dapat tayo nga i-respect di asawa tayo. Okay. Next verse. Should be that of your inner self, and leading you to a gentle yan. Pati pa'y gayam ni Apo Diyos, dati kay ayuan na, dadjay, kinapintas nga unfading beauty. Amen. In the spirit, inner self. Uray ni Apo Diyos, diyan nga may ayo. Hallelujah. Of course, no, may ayo ni Apo Diyos, tao kitintihan. Hallelujah. Nagiday mo ti parwaran nyo. Babae. Kare-respect ti lalaki. 5. For this is the way the holy women of the past put their hope in God to be themselves beautiful. Okay. Nagiday mo nun una. Old woman. Nagiday biblical nga babae. Nagiday holy women. Amen. So, dadya ti pintas da. Amen. Okay. Tuloy. They were submissive. Yes. Submissive to their own husbands. Okay. Verse 6. Like Sarah, who obeyed Abraham, who obeyed her master. Gasam, yaba na pa yung master or Lord? You are? You are the orders if you do what is right and do not give way to fear. Okay. Si verse 7, ito yan, lalaki. Husbands, in the same way, be considerate as you live your wives, and treat them with respect. Okay. Nya. And treat them with respect as the weaker partner or vessel, and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. Amen. Yate respect mo. The weaker vessel. Weaker partner. So, aminan tayo nga they are weaker partner. Pero, the advice, oray, they are weak, respect. Amen. Hallelujah. I respect you. Woo! Okay, now, no adada to respect tayo ti mais ken maisa, so day umay jay unity. The result is unity. Amen. Nya pa iti result?
Nyapay, your prayers will not be hindered. Amen. Amen. Hallelujah. So nga nagitoy, tintayo i-work out. Respect each other. So nga, dahil natama-tama anak nga ron, hindi nag-work ni Apo Diyos ka na kami ang kasawa, tinamaan na da jay, nga klase ti pusok. Ma-respect ko ni Mrs. no, panag-asikaso ti ubing, nag-ijay makan, yung ijay kwarta nga ron, aslahan ko ma-respect ta. Kung naknoad dapay lang, ayan na nga, ijay kwata, gumatang ta, kung nakumakot ni awanan gayam, kat Apo, dahiti problema ka nabayag, ngam idi, kwakot ni adamat gam inurnong na piman. So nga, oh Lord, talaga nga, ti babae, adamat nga talaga ti kaya da. Nga katinulong nga talaga. Amen. Hallelujah. So nga, awan nagbaliwan ti panagkita nga karkaro ken ni Mrs. Karkaro nga pinmintas. Amen. Amen. Napintas ijay outward. Pero karkaro pinmintas, di dati indulin na gayam. Taore na lang agbaliw ti rupak, hindi awan ti makaot ko. Jay, nagsangitak na talaga. Apo Diyos pakpakawanandak. Adu ti lalaki nga kaskanyak. So isurok na ito'y. Ijay mens. Amen. I-apresyaryo ni asawa yo. Han mga de inurnong naman ang alaang. Ngam adatil laing da. Nga parwaran da. Uray pa'y revelation no mamingsan. Kita nyo ti revelation ni di asawa ni Pilato. Idi maisaklang ni Jesus. Kunan di asawa ni Pilato. Han mo orang ranggasan na ita. Ta anak ka nakatal na. Idi pakitan kanyak ni Apo Diyos. In my dream, di Rabi. Ni Pilato pa, awan ti kasena. Di asawa na ada. So nga mabutang kini Jesus. Di asawa na. Amen? So nga, ada ti kayan di babae nga i-contribute. Hallelujah. So nga i-respect. Daytoy, ngam kita nyo, danggan nyo daytoy babaya, ken basaan nyo, ulitin nyo basaan. Mapantayo, ijay Proverbs, chapter 31, verse 10 to 31. Babae na ito eh. Tapos siyempre, no, basbasaan tayo dagay, kung yung babae, mamingsan, panay negative, tiada ijay Bible. Panay negative ngay, RRT kasyay, karo di Old Covenant, kaaduan, ti babae kat nga ma-apresyar. Ni Solomon to ba, wanin apresyar na. 1,000 nga babae ko na 0 ti mayat. Pipiyat ti lalaki ta damaysa. Kunatan ni Jesus. Kung no babae ka no, uray 1,000, no, pa nakita ng inmusto. Di alang, di umaikin ni Jesus ati, ag-change. Amen? Okay, sige, basahan tayo de. Ilocano man, tapno diretso, kabasa tayo. No need to explain. Nagrigat tayo. Biro ka na, sapay taada kumaditoy. Amen? Sige, kitaan tayo man. Apay nga narigat tayo ta? Okay, sige tuloy. Oho. Oh. Tuloy.
gasam. Wow. Nih, kaya natin gi-manage. Gasam. Ay, ada kayo dito. Sige, naanap. Oh, nagita ti ka-apresyar. Sige. Sige. Nagijay ko ano jay, ag-abel. Okay, sige. Oh, giver pie. Oh, kita niyo. Agaramid. Oh, you see, mayat mo, tipagan-anay. Okay. Oh, gasam. Kita nyo, pati asawa, mainayon, agdinamag. Ang nalingag negosyo. Oh, you see? Denggan nyo naano si panagsauna. Ang umalaw iji balay. Ang armalay tisunay jay. Pansinin nyo so ulit-ulitin nyo basahan oray no ilipas ko nito. Amen. Naanos. O sige, tuloy. Dahil tati ma-appreciate ko kini Mrs. Ano mamingsan ko ma-appreciate, di pa naggastos na. Di kasano nga yung arod na jay, unbalance. Kaya't kumat ka masikaso di pamilya, nga, anyay, ti gastoso na nga arod. Tarag nervyusak nga arod na pa nagmarket. So, no, minsan hanak pa yung sumurot. Tamadandanagan na klopidot na nga pidot. Karkaro no, may inayon pala dyan ubing, Jesus. So, nga no, minsan, nada kami dyan. Sika ngay, Papa, nakura na ka, sige, kukunak. Ang nervyusak dyan. Counter maramdama. So nga, dyan, pangalaan na nga rod, no, awan piman. Iso nga, pati iso na, ito yung babae, amu na ngay. So na ti mangilako. So na ti agproduce. Okay. Ayan. So makita yo. Sige tuloy. Tado na itang. Oh. Kita nyo, tikastan di asawa. Aduh, ti mayatang artapan amin ni asawa ka kasi. Hallelujah. Ano, agsasaw, nagtutungtong na di kasta. Amen. Tuloy. O, kita nyo, di kinapintas ti outward. Nagitiagbutan kini Apo Diyos kaya ti makakaya ta. Amen. Tuloy. So nga maraem nga talaga. Nagita ti mararaem. So nga developin nyo na kita. Okay, rumbang
mabigbig, ken maitanok kadagiti amin nga aramid na, ket maikari a raumen titunggal maysa. Last. Amen? Narigat nga masarakan dayta nga babae. Ket no da kayo mat ngagdengdengeg, siyak dayta. Kunayo iso nga uli-ulitom nga basaan nanya dayay. Tay apply mo. Amen. Datayo mat nga lalaki, kayan gam ti babae da kita. Nga level. Raumen tayo isudang. Urayhan tayo pa'y nga urayan nga addan dayta. Amen. Ulitak, rule tayo daytoy. Rule tayo nga mangraem, iti asawa tayo. Rule ti babae nga i-respect ni asawa na. Rule mat ti lalaki nga i-respect ni asawa na. But di lalaki kin babae, kitaan tayo di maraem. Ngay parwaren tayo nga fruit. Amen. Hallelujah. Anya ti maraamet, iti lalaki, kajay, akmem de akam ni Jesus. Tara unam ni asawam, aywanam kasta bagim, jay, ti ma-respect. Ti babae met dayta. Kat no, umay data, nya day duwa nga result, mighty unity, and your prayers will not be hindered. Nyapay, iti effect, iti pamilyayo, ket madayaw. Ni asawam, mabigbig. Amen. Amoy may promote ngamin na gito yung family. No kastoy. So nga nagitatin tayo, iwa-work out. So nga nagiti awan asawa nan akit. Nga nga di anak mo na ti kadwam. Di nabalo. Awan magkadwam nga kakararag. Nuha nga di anak mo. Amen. Ulita ka. Ti message sa'yo tata, ti panang respect ti asawa. Lalaki wano babae. Hallelujah. So nga irespeto. Hanto yung kakikitaan na jay kurang na. Kasi yung ngarod ka niya katikikita di nga may isa de kurang ni Mrs. about the money nga kungkunak. Dinirebuke lak na Apo Diyos. Kadag ito'y lang di ay. Kadag ito'y lang di last month lang di ay. Ti kunak awanan Tanawa minsan, hangamat nga rumrumwar. Dajay. Ngam idi awan ti kwartak. Wanan ti maalak, nirumwar manen. Kasla awan tumot ti kwanti asawa kung kunak. Idi ada ti mawidronan. Kaya kon nga nagsangit. Damot kam inurnong nga. Kuna na pa'y 120, di aday jay. Ay so di ada pa'y mabati nga 20 mil. Ang bayamon di 20 mil. 100 lang. Amen. Hallelujah. So jay kami manen, o siyak mat kidiri ay. Jayak manen nga nag-adal. Nga talaga ti babae, ma-respect mat nga talaga. Asawa nga lalaki, respect tayo. Asawa tayo. Babae, respect mo na asawa. Nya day may respect as a head, no lalaki, as a father, respect mo di outward appearance na. Ta ano ti, kung arod, da kami lalaki, kati ugali mi no minsan, nagsasaw kayo, da kayo gamin, mat nga babae, nalaka kayo nga desisyon. Da kami pa medyo mabudi kami basit. So ano na desisyonan, anya, kunayo. Anya ti kasana. Anya ti maibagam. Kunami pa lang, nagkapi pa lang.
Tuno ko akat awanan ni naramid yun. Tadi kayo makauray. Bis nga kapi pala ni Pastor Lando kat panunuto na pa lang. Karunuhan pa lang nagpapukis, medyo guyuhi pala. Buhok na kasi. Kung na ni Sister Bilinan, ay awan. Mabaybayag. Ana dati kasyay. Dati kasyay may panunot kami pa eh. Urayan nyo. I-respeto yun the decision me. Babae. Nakita ti respect yun para kami mat. Ngamda kami respect me the jay. You are helper. Nga create ni Lord. Ada kaya yung. Amen. Woo! Amen. So, they effect na di ay, they pamilya yung agdinamag. Mabigbig dito'y earth. Pati anak mo. Woohoo! Amen. So now, dajay pray tayo manan, mabalin nga dagiti agasawa nga datoy. Anyo nga napadas. When no in respect, dagiti da dumabanbanag, kina asawa yung. Now is the time. So mananti kararag tayo. Tulungan na kami, Lord, to respect. My wife, kung nanday husband, kastamot your wife. Help me to respect my husband. And everything. Amen. Tumaktero tayo. Hallelujah. Oh, praise God. I believe ang makatulong na ito, iti more pay, ay kasta tayong agbyag. Akas family nga naragsak. Nga makayayo kini Apo Diyos. Nga ti prayer tayo, may ayo ti Diyos. Kaya dagiti taong mangbuybuya, may ayo da. Amen. Ket uray no kurang iti panagsautayo lang. Adon dagijay nga masilawan. Ijay rule tayo to evangelize the world. May sadajay nga ma-fulfill. Amen. Hallelujah, I know. Nga tiag-asawa na adu. Dagijay ngayon plano ni Lord. Hantayo pa nga makakam. Hantayo pa nga mapupwistuan akas amakas ina. Pero hantayo nga give up. God is with us. He is within us and upon us. He is helping us. Amen. Tultulungan na tayo ni Lord. Tapno ma-fulfill na gijay plano na. Amen. Hallelujah. Sungahan kayo mga maupay. Kadagitoy nga plan of God. Because kaya-kayat ni Lord nga jay design na kat makita ijay family tayo, jay relationship tayo.